Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako. Giunsa ni mo ako bangon? Gano'n tigligaw ni manis mga lalaki? Giunsa ni mo nangibag? Giunsa ni mo, ha? Giunsa ni mo? Tumag ako! O sige, sugo ni mo batitay, ha? Salbahis ka ng imak? Oh, di ko ang malang ni mo kay traidor ka? Di na sa kupag nanay ni mo kay traidor ka? Imo magliligaw ako bangkod sa mga lalaki? Manoy! Ala ka, Manoy! Sudlot na ang mata ni nang ima! Abala na! Murag yun siyang inuunang tulingan ron kung magsalilbahin siya sundot mata! Ay kalimot na nga pungkol na ni tiil ko, ha? Ug dili ang akong kamot mo ipungkol magkatuog pa rin mo, ha? Ibugawa ni mo akong mangot, ha? Ibugawa ni mo? Manoy! Di ba ako yung kakulot sa din ako kapinagka ko manggod? Di ba gali ko gusto nga matugdunan ng langaw? Kung maligo ni usahay, ako hindi siyang atangan! Unya, himo na ni mo magliligaw sa mga laki! Tumag ako! Tumag ako! Sus! Ala, Manoy! Huwag na! Diwalwal na nila man ang imak! Mura na siyag iro nga naghalhal! Tula! Tula na! Tula! Kung gito! Tungkol kay ikaw, may nagbugaw-bugaw kang dako daan pag yun ko gusto yun si Papa sa buhay pa siya nga tili yun maayo nga bigahon ka kay kabuango na ka, ha? Ako na kabuangon! Magamitay ka! Diba ko kaniha? Dili tao ko magamitay ay! Dili ko ano! Oo, sa dili ka tiga, ha? Manoy! Nanuso ko man ikaw ni Manang Imat, Manoy! Oh. Kay ikaw mo yung gigamit, day! Ha? Tugan ba, titay? Unsay gibuhat imo sa mga lalaki nga imo magilingaw, ha? Kuan! Ako raman sila kantahan og ayoko sana na ikaw ay mawawala. Oh. Mawawasak lamang ang aking mundo. Tinuog ka? Muna ka matuoran. Nga dili ni mo kapungan. Dolino. Iyang kabubuton nga kantahan ang mga lalaki nga niamot para sa imuhang tambal. Ay! Mabitaw nga midako-dako ang among natigom nga kwarta. Agoy na unsa naman ni nabalik magkani ako liog in tao. Ay, pastilan. Tinuog ka ba, titay? Igo lang kami kanta, day. Wa ka hikapa, day. Muwa man sila hikap na ako, Manoy, oy. Kantaman ko. Mauna yun eh. Unya. Ganahan man sila ako kanta. Kay songer, manggunok ko. Songer sewing machine. Mao ba? Ang pag binawang na dua. O ikaw, Lino. Nang tanaw man kadako. Mangayo na kagpasaylo na ko. Na! Pasayloan na lang ko, Lino. Pero dili! Ang dili pag yun ka mapasaylo. Makigbungo lang ako na ko nimo. Nang iba? Adto na ka! Nang ayaw mo. Nang balik ni rin ako, eh. Ayaw magluodang. Kay magatingguang raman ang maluodang ibak. Eh, ilab na! Makigbungo lang una ko karon.
Ala, Manoy, lakaw naman ang imak. Imo man away man ang imak, Manoy, uy. No? Unsam sa diyan nga rung number bago. Bala siya dayoy. Ako bitaw pungkol. Ako yang ay sabto niya kay pasinti ko din sa ospital nga pungkol o dili siya. Sa may himong buhaton. Kung magkasa kag tao. Trixie. Unya ang tawag imo sa daan. Dili gyud makapasaylo nimo. Aw, ipapatay na lang siya. Sa? Pagtarong ba? Bitaw, joke lang. Pero, nagkasulti naman yung ka nga doon na kay nasad ang tao, di pa? Kung babae man ang nasadaan nimo, unya, mabdos na nakaroon. Pangandam na lang daan kay pusilon yun ako na siya. Dili siya babae. Lalaki siya. Aw, depende sa imong sa niya. Kaysa ba natawana, ha? Kanang nasadaan nimo? Kuan. Sultihi na ko kung kinsa ng tawana. O kung unsay imong sa niya. Aron atong matimbang-timbang ug maayo. Kung unsay buhaton nimo. Wala. Sige na, sulti na Anton. Masa ba ginang nagkahasol sa imong huna-huna ba? Tugaani ko Anton. Ikumpisal na diri nako ang tanan. Okay? Sige na Anton, sultihin ako aron matabangan. Uy. Ay, gikatulkan lang ko ay. Anton. Ayaw ka balaka. Buhaton ako ang tanan nga matabangan tagaan ang imong problema. Mahimo na kang mugawas din sa ospital, Lino. Ha? Ay, salamat in town. Oh. Di man di ko ang malipay duk mo. Doon na pa man di ko beranan di ospital. Kamay ka raw bayranan, Lino. Kay sa gobyerno kini mong ospital. Salamat kay Dok ha. O timani akong gisulti ni mo, Lino. Nga bisan pungkol ka na, wa na magpasabot nga natapos na ang kalibutan. O Dr. Isidro Piña. Ako nagtimanan. Manoy, gutom na ka? Wa ko gutuma day. Wa ko gutuma oy. Lino, kinahanglan nga magbaligon ka para nining imong manghod. Ug makatawa ka taliwa sa mga problema. Okay? Sige. Ayo-ayo lang siya paggawas. Salamat, Dr. Piña. Manoy. Nano katawa man ka. Sa di ay katawanan. Ako lang gisuwayan gingos, Dr. Day. Nga kinahanglan mo katawa ko tunga-tunga sa mga problema. Manoy, uy. Naamaw na ka? Amaw pa ka kay nako, Manoy. Gilang, pariham tag dugo. Amaw. Ayaw na amaw ha. Bad word na amaw ha. Bad word. Angon sa man. Na, pagingan amaw imo kaw galingon. Bad mo na, day, bad. Amaw bitaw ko, Manoy. Mao man na sulti sa mga bata sa ato. Dili ka amaw day. Amaw ko. Dili. Espesyal lang ka. Ubisag yun anak ka. Ubisag pungkol na ko. Kinanglan nga. Mga tawa tas tunga sa problema. Makabuang man
ning maputlan tag tiil, no? Kanang imak. Ha? Naarday ka diha nang. Abi na kong dinagyo kang balik. Tabangi ko na kimugawas ako ni hospital, be. Last na yun yung paghasol na mo nimo ng imak. Hay, pastilan. Kung dili pa ko maluoy ni mo batitay ay. Na, dili kita katabangan. Dili kita katabangan sa mo mga problema. Kay ka nang uban diha. Ay, sus. Way mga utang kabubuton. Kung wa pala kong manghawadaan sa kuwagyanan pa yung langit ay. Asa ko mutabangan ng mga tao way gabaos. Nang, hindi ba titay? Nahibaw ka ba? Nga naa sa panultihon sa balaang kasulatan nga dili makasakasalangit ang mga taong madinumtanon. Nga? Labi na gyud kung tiguang na ka. Nya magdumot ka si mga ka tao. Nya mamatay ka, magnganga ka. Gabaan! Pauta mga tao ay to. Kabawat kita. Imbis tahod, natuhod niya. Bitaw, pwede na. Wala sa katuhod. Nang, asan naman ka, oy, ha? Tabangi ko. Labya! Maghikay ko si mong pagpaulis, bye! Okay! Uy! Anton, maayo kay ni anak-anak. Kumustang bakasyon? Okay ka na ba? Okay na ko gamay, ma. Gusto ka. Dili ko ngay magpadas ka hasol, ma. Very good. Daghan pa kayo ati manunon sa itong negosyo, anak. Kinahanglan kini ang unahon nato. Ma. Pero, ma, wa ba'y mga pulis nga nangita na ko din, Anak, ayaw na lagi nagproblema ang imong pagkaligis og tao. Way nakakita nimo. Busa libre ka na. Ka, ma? O lagi. Kalimti na ang taong imong naliksan. Kinahanglang mo padayon na ta sa unahan, Anton. Ma. Unya na nato problemahon kung doon na nagyoy mo reklamo. Hala. Dato data karon madang imak, no? Sakay man tao to. Aw. Kung mahimo palang ipaligid na to ng mga taong wa igabaos, ay ako na nagipaligid gikan pas ospital, oy. Matitay, iampo tao ng mga tiguang nga mabaw kay sampot, ha? Kay dili ibiyagi na malangit taon. Aw, sige man ko ampo para mga tiguang manoy. Ay, batitay, dili day batitay. Mas Anong mga mabaw lubot, iampo na. pero mas iampo ang mga taong pungkol na wapay batasan day batitay. Dut antay noon gani kung pungkol na. Nano saba man mo, oy. Wa ko kasabot ninyo, oy. Ala, ni ana ta ato. Manoy, oy, ni ana ta ato. Ato na din eh. Una kog naog day batitay ha. Kay mangita pa kog makapasan sa mga taong way batasan. Ingnan ng tiguang de batitay, ha? Nga ang bayad tahos taxi, ipabilid. Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!